Mayong buntag sa tanan. Okay, kumusta ta sa usa-usa? Mayong buntag. Okay. Okay, kumusta mo? Okay. Okay, daghang salamat sa pag-ani karong buntag. Sa dili pa kita magsugod, bakampot ta. Among lang inot og maloyong Dios nga nakiguma kanamo. Daghang kayong salamat sa Dios sa pagkataka namo og mayong higayon nga makapaminaw sa pulong sa Dios kauban sa mga brother sisters nga nakadawa sa kaluwasan. Sa una, kaming tanan kay makasasala nga nakatana sa impierno. Pero naluwas kami tapinagi sa pilinong dugo ni Yesu Kristo, mao nga daghang kayong salamat. O iwa Kristiyano nga nakadawa sa kaluwasan, nagkanan kami nga makinabuhi ta para sa Ginoo, so mga palyog tabang iming nga amgo kung unsa man ang imong kabubudon aron nga makakinabuhi kami ta para sa imong kabubudon. O tapayo hatag imi og mapayon sa nga pakunahuna aron nga mapaminaw namo ang imong pulong pa kayo o makatutok kami sa imong pulong lamang. So iyo nga Kristiyano nga nakadaw sa kaluwasan, kung walay imong tabang, kung walay tabang sa Espiritu Santo, to wala bisa kinsa nga makakinabuhi ta para sa himaya sa Dios. Mga palyog, tuduloy mi tapinay sa imong pulong o palyog hatag imi og bagong kusog o gahom aron nga makalagat kami sa Ginoo to dili sa iglesia, kauban sa mga brothers sisters. O kung naay mga brad o sisters nga ilarom sa kalisod o kalisdanan, tapalyog tabangin sila nga mahupay pinay sa imong pulong. O kung naay mga brad o sisters nga adunay paksulay gikan sa kalibutan, tapalyog tabangin sila nga makasalig sa tabang sa Dios aron nga makapadayon sila sa pagkinabuhi ta para sa Ginoo. O kabalo kami nga duola ang pakabaling Yesu Kristo. Kay among makita ang tanan ng mga timayan sa katapsang panahon. So mga palyog tabang imi nga makatukaw spiritually aron nga mahanggan namo ang kabubudon sa Dios nga angay among buhaton o makapadayon kami sa pag-alala sa Ginoo o makapadayon kami sa pagpambis sa mayong balita ngadto sa mga tawo nga dili luwas. O para sa mga brother ug sisters nga wala nakapil diri, bisan kanusa bisan asa, hinami nga ang balang espiritu kayo bakaw kanamo kanila aron nga makakuyok sila sa fellowship. Da Ginoo, honestly, kanan kami nga musulti kanimo nga naidakang mga kahuyangon o naidakang mga kaluya so mga palyog tabang imi nga makadawog sa mga kalisdanan o kahuyangon aron nga magamit kami sa Dios ing mabilinong instrumento ta para sa mayong balita. To hinami nga ang balang espiritu kay makabang kanamo gikan sa sinuktanan hangtod sa katapusan. Daghang kayong salamat sa Dios, among gisalig ang tanan sa imong mga kamot sa pangalan ni Kristo among giampo. Amen. Okay, atong abal niyang Biblia. Sa unang Thessalonica, chapter 3, verse 9. Unang Thessalonica, chapter 3, verse 9 to 10. Okay, kada semana, now we are learning the First Thessalonians. Okay, so hangtod last week atong nakadunan pipila ka leksyon. Okay, unang Thessalonica chapter 3 verse 9 to 10. Okay, atong basahon sa rituan. Kay unsang tapapasalamat ta ang arang namo ikahatak sa Dios alang kaninyo tungod sa bukos nga kalipay nga among to kinakalipay tungod kaninyo sa tubangan sa atong Dios nga sa adlaw ug sa gabi nagaampo kami sa hilabihan gayud nga makakita kami sa inyong naong ug nga napuno namo ang nakulangan sa inyong pagtuo. Okay, so kada semana nagtunan ta kabahin sa unang Thessalonica. So Thessalonica Church kay damayong iglesia niya to panahon na. Kay aduna sila ipaktuo, tapangnaom o guguma o bisan pa na idakang mga pagantos o tapangnutos pero nakapadayon sila sa pagpambi sa mayong balita, mao nga dakhan ang nakadaw sa kaluwasan
O pagkaman sa kaluwasan, naminaw sila sa pulong sa Dios, dili ingon nga pulong sa tao, kundi ingon nga pulong sa Dios. So mga nakatubo sila umayo. So mga last week, atong nakadunan nga daligon sila diya sa iglesia, diya sa Ginoong Mayo, so mga gigamit sila sa Dios, yung pili ng instrumento, o evangelize sila sa dakang mga tao, bisan pa na dakang mga pag-antos, sa mga dakanang nakadawa sa kaluwasan. O karong topic, kay pag-ampo sa mga Kristiyano. Ang rason nga naman nakita nila ang dakong buwas sa Espiritu Santo dito sa Thessalonica Church kay nakaampo silang kainit. So, ilang tingwa para sa pag-ampo kay dako kayo. So nakampo sila ngadto sa Dios para sa ilang Christian life, para sa evangelism. So nakampo sila. Uban sa tanang nga kasing-kasing. So mga dinhi sa bersikulo main chapter karon, verse 10, nga sa adlaw ug sa gabi nagaampok kami sa hilabihan gayot nga makakita kami sa inyong naong ug nga mapuno namo ang nakulangan sa inyong pagtuo. So ilabi na para sa mga brothers and sisters sa Thessalonica Church, si Apostle Pablo o mga apostoles kay nakampo para nila. So mao kini importante. So atong hunaw-hunaw kabayan ni kay pag-ampo kay importante. Pag-ampo kay dili option, at pag-ampo kay necessity. So kung wala pag-ampo, dili makita nato ang buwas sa Espiritu Santo. So ang itong hunaw-hunaon sa patino iwa Kristiyano, kapinaka labing lison nga butang kay pag-ampo. Pagpamina, pagpasa, is makabuhan mo. Pero sa patino o pag-ampo kay liso kay dali nga tapulan. Basin nakasinati na mo nga sa diyang nakampo mo sa wala pa mo nakatulog. Nakastart mo sa pag-ampo pero sa diyang nakatukaw mo to punta. Unsa way pa sa manini? Sa diyang nakampo mo, nakatulong na mo, so nakatukaw mo, pero already bunta. Nakasinati ba mo? O sa una, dito sa Korea, sa diyang adla ko'y the leaders meeting, uban sa leaders meeting, so na union prayer time, kada Wednesday gabi. So mga brother leaders, kay nakampo sila kauban. So brothers lang kay nakakuyok. So one by one, naka-ampo sila kamid ang prayer request. So one by one, so niyato pa na 5 ka mga brothers. So ang usa ka brother kay nakampo kauban, lain nga mga brothers kay nakampo kauban sa manini o the kada brothers kay nakampo by rotating. O first brother, second brother, third brother, o the first brother nakampo sila, o last, kinang siya mag-ampo pero hilom. Ano man, wala siya nakastart. Pwede hina-hinay madungog. Yeah. Anyway, pakampo kay lisod. Sa diyang nakampo si Jesus dito sa bukid sa Getsemane, nakaampo siya katulo, di ba? Tulo ka higayon. Niya to panahon na iyang mga tinunan nakatulo. So mga mingo sa Kristo nga, huyang kayo ang lawas. So pag-ampo kay powerful kayo, kabalo na ta. Pag-ampo kay importante, pag-ampo kay powerful kayo, pag-ampo kay usa lang makadalang nga makadawa sa kahum sa Dios. Bisan pa aduna ko'y daghang makaalam kabay sa pag-ampo, pero kung walay pag-ampo, walay pulos. Dili madaw nato ang tubag sa pag-ampo pinay sa information. Bisan pa aduna ko'y daghang mga information kabay sa pag-ampo. Brother, mag-ampo ka. Bisan pa magsulti ko sa manini, pero dili ko mag-ampo, walay pulos. Bisan pa kabalo kung pag-ampo kay mayo, pero kung dili ko mag-ampo, kung tapol lang ko sa pag-ampo, walay tubak, walay answer. So, atong hunaw-naon, kabay sa pag-ampo. Okay, so una sa tanan, the main verse diri, atong makita ang pag-ampo niya Apostol Pablo. Sa Pakatino, verse 9, verse 10, kay pag-ampo niya Apostol Pablo. Ito para sa Thessalonica Church. O, mao kini ang guguma ni Apostol Pablo,
Unsa ato pakahibalong nga gihigugma gyud niya ang Thessalonica Church? Pinay siyang sakripisyo. Sa patino nakasekripisyo siya para sa Thessalonica Church. O, ikadua, unsa ato pakahibalong nga si Apostol Pablo kay nahigugma sa Thessalonica Church? Nakaampo siya para nila. Gihigugma ba ninyo ang brothers sisters? Unsang ebidensya? Dili pina sa pulong. Brother, I love you. Dili kinitino nga guguma. Unsa nga to pakahibalong nga ako kay nahigugma sa mga brothers sisters? Kung nakampok ka para sa brothers sisters kada adlaw, mao kini ebidensya nga gihigugma nimo ang brothers sisters. Mga mothers, nahigugma gyud sila sa bata, diba? So kung sakit ang mga bata, unsa man ang ilang buhaton? Makampo sila. Ginoo palyog tabang siya nga maayo, paspas. Usahay makahilak ang mother, di ba? Para sa bata. Prayer of mother is powerful. Nga naman, kay naiguguma. Pero, para sa mga brothers and sisters, usahay walay pakampo kada adlaw. Usahay. Huwag pa sabi nga guguma, ngato sa mga brothers and sisters kay kamay. Pero si Apostol Pablo, kung imong basahon ng mga Biblia sa New Testament, makita ninyo ang pag-ampo ni Apostol Pablo, dakang mga higayon. Nakampo siya para sa mga brothers and sisters, taks. Mao kinyang guguma niya. Guguma, ngato sa mga brothers and sisters kay mapadayak, pinagi sa pag-ampo. Dili pinay sa polo. So, importante kayo kini. So, verse 9, mao kini pag-ampo niya po sa Pablo para nila. Verse 9, okay, atong basang usop, straight one. Kay unsang tapapasalamat ta ang arang namo, ikahatak sa Dios alang kaninyo, tungo sa bukos nga kalipay nga among ginakalipay tungod kaninyo sa atubangan sa atong Dios. To pinagi ni Berskulo, maangwa na itong nakaampo gyud si Apostol Pablo para nila, di ba? O, sadyang nakampo siya, aduna siya dakong kalipay. Tingin sa Berskulo, tungo sa bukos nga kalipay nga among kinakalipay tungo kaninyo. So, nalipay kayo si Apostol Pablo tungod kinsa? Tungo sa mga brothers and sisters sa Thessalonica Church. Kay, nakakinabuhi silang mayo para sa Ginoo. So kung makinabuhi ko para sa Ginoong Mayo, makahatok ko sa kalipay ngadto sa uban ng mga brothers and sisters. Pero kung bakpasalak ko, malipayo ng mga brothers and sisters o mabala ka sila. Mabala ka. Kung iwa ginikanan, kung ang mga bata kay dili makpuyo sa balay, kung mawala ang bata, dugay dayon, malipayon ba ang ginikanan o mabala ka ang ginikanan? Mabala ka gyud tayo, di ba? Naidakong sakit sa ilang kasing-kasing. Pareho, ang Diyos kay adunay emotion, ang Diyos kay atong ginikanan, amahan. So kung ang usa ka Kristiyano kay makinabuyong mayo, malipayon gyud ang Diyos. Si Apostol Pablo, nalipay kayo sa iyang kasing kay Thessalonica Church kay mahayong church. Nakapakalipay sila sa kasing-kasing sa Diyos. Dili lamang Diyos, kundi si Apostol Pablo. Sa manini, kung makinabuhita sama sa Thessalonica Church, malipayon ba ang Diyos o dili? Malipayon ba ang Diyos o dili? Malipayon. Davao Authority Church, brothers and sisters, mahayo kayo. Naidakong tingwa sa evangelism, o nakatuman sila sa kabubudon sa Diyos, dili sila ganahan nga mapakasala, o naidakong sekripisyo, dayon malipayon yun ang Diyos. Si Apostol Pablo, sa matahigayo na kampo para sa Thessalonica Church, naidakong kalipay. Pero, sadyang nakampo siya para sa Corinto Church, nalipay siya, wala. Wala siya nalipay. Kaya, dahil mga sala. Pakpanapaw, pakikilawas. Pisan pang nakasala sila, wala sila kabalo kung sa mga problema, mao kaya basta kong problema. Do ingo nga masakit ton, unsay ilikado, pisan pang naisakit, pero kung wala siya kabalo kung sa mga sakit, mao kini ilikado, di ba? Kay ang sakit kay nakadako.
ang Corinto Church kay sama nini, bisan pa og naay sala sulod sa church, wala sila kabalo kung sama ng sala. So mga miingon sa Apostol Pablo nga, kamo kay sama sa mga bata gihapon. Bisan pang naluwas na mga sauna. Pero nga naman, wala mo nanghadulok sa sala. Bisan pang nakasulong na ang sala sa church. Nga naman, wala mo nanghadulok kabay sa sala. Mga kamo kay sama sa mga bata gihapon. Mga bata, bisan pa o naay daotang butang o naay spoiled food, bawal ang pagkaon. Pero dali na nga makakaon, di ba? Bisan pa o dili maayo. Kaya wala sila kabalo kung sa mga maayo, kung sa mga daotan. Kahintang sa Corinto Church kay sa manini. Tungkol sa pakikilawas sulod sa church, kipatay sila sa Diyos. Suma sa Biblia nga, namatay ang ilang mga lawas, pero espiritu kay nakabalik sa Diyos. Yung nga disiplina, kipatay sila sa Diyos. Kaya nakatako ang sala o na-spread ang sala sulod sa church. So sama tayo na campus si Apostol Pablo para sa Corinto Church na dakong kabalaka. Pero anyway, sa katapusan, tungkol sa unang Korinto, ikadwang Korinto, nakahinulso sila, nakalabay sila sa sala. So mga nalipay si Apostol Pablo pagusok. Anyway, sama nini, ang itong hunahunang, kung muobjob ang Diyos sa atong iglesia, malipayon ba ang Diyos o dili? Importante. The body condition, kadadalang importante, di ba? Condition sa panglawas ka importante. Kung naay sakit, takina na kumuato sa hospital para check up, para maayo. Unsay mas importante? Physical condition, spiritual condition. Spiritual condition. Kabalo ba mo, usa ka sala kay mas ilikado kaysa sa dakong sakit sa lawas. Ano man? Tungkol sa sakit nako, I'm sorry, kung usa ka tao na dakong sakit sa lawas, mga mamatay siya, mao kinya iyang kamatayon lamang. Pero, Kristiyano, tungkol sa tinaguan sala, kung mamatay ang kinabuhi, kung mamatay ang Kristiyano kinabuhi, kining problema kay dili lamang iyang problema, kundi problema sa lahing nga mga tao nga dili luwas. Kung usa ka Kristiyano kay matumba tungkol sa sala, takang mga tao kay dili maluwas, unsa ka takong problema? Diba? Physical problema kay makatak sa influensya sa usa ka tawo lamang, pero spiritual problema kay makatak sa takong influensya ngadto sa takang mga tao. Sa Israel, sa diyang nakagiyera sila dito sa Ai, nagpangalan kay Ai. Mga sundalo kay kamay na lang, pero sundalo sa Israel kay dakan. So nakahunaw na si Jose nga dali na nga makadaog mi. Dali na nga makadaog ta dito kay gamay syudad o mga kaway kay dili dakan gamay na lang, pero nawala ang victory. Ano man tungkol sa usa ka tawo. Si Akan. Tungkol sa sala sa usa ka tao, nawala ang victory. Unsa ka takong influensya. So sa diyang nakampo si Apostol Pablo para sa Thessalonica Church, naay takong kalipay. Sala kay dili makatak sa kalipay. Sala kay muhatak sa sakit. Sa sinugtanan, matamis ang sala. Pero sa katapusan, sakit lamang. Pero kinabuhi para sa Ginoo, sa sinugtanan, lisok kayo. Pero muabot ang kalipay. Disobedience kay makadala sa sakit, pero obedience kay makadala sa kalipay. Tinuod. Ngano man nalipay si Apostol Pablo kay nakatuman ang mga brothers and sisters sa Thessalonica Church o matinumanon sila. Gusto mga nalipay siya. Sa manini, kinangata magpakalipay sa Ginoo. Sa una, nakakinaboy ko para sa akong kaugaling ng tingwa, para ni Satanas. Kung buhat ko sa lakin sa malipayon, ang Diyos si Satanas. Si Satanas, mayo kayo, makpadayon mo. Pero kung undang ko sa lakin sa malipayon, ang Diyos.
Psalm chapter 5, sumunod sa Biblia nga ang Diyos kay dili makauban sa sala. So kinata mapakalipay sa Ginoo. Ang ito hunahunang kanunay, unsa man ang makahatag sa kalipay kaniya. Ginikanan, mga batanon diri, ginikanan kay anino sa Dios. Sa patinuod, kung kinsa man ang mo respect sa ginikanan kay maka-respect sa Dios. Kung dili ko makatahot sa ginikanan, dili ko maka-respect sa Dios. Kung kinsa man ang makatuman sa ginikanan kay makatuman sa Dios. Tinuo, kay ginikanan kay anino sa Dios. So, kinsay mahayong bata, kanunay makahunaw na sila nga unsa man ang makatag sa kalipay sa ginikanan. Diba? Unsa kong buhaton para sa ilang kalipay. Mahayong kasing-kasing nga bata. Pero, kanunay nagahatak siya sa kabalaka ato sa ginikanan. Dayon, dali na nga masakitan ng kasing-kasing sa ginikanan, di ba? Pareho. Yung mga Kristiyano, ang ito hunaw na, unsay mahayo para sa Diyo, dili para nako. Unsay makatag sa kalipay kaniya, dili para nako. Usa kadalan, bisan pang malipay yung kayo ko, pero usahay mabalaka gyud ang Dios. So, ang itong hunaw-naon, please hold main chapter, Ephesians chapter 5. Ephesians chapter 5, verse 10. Ephesians chapter 5, verse 10. Atong basahon? Akong ipakita. Ephesians chapter 5, verse 10. Kaya atong basahon sa ituan, nga pagkatapakaayuhon ninyo ang kahamutan sa Dios. Ipangita ninyo ang kahamutan sa Dios. Ang ito hunaw-hunaw kung unsa man ang kahamutan sa Dios. Ang bawo kinyang mahayong kasing-kasing yung Kristiyano. Finding out what is acceptable to the Lord. Puri pa sabi nini nga, dili ta na nga ma-accept sa Ginoo. Bisan pa gusto ko nini, pero dili ma-accept sa Dios. So ang akong buhato ng tanan, dili sumala sa akong gusto, kundi sumala sa iyang kabubuton. Tumaw kini-importante. So, ang Thessalonica Church kay nakapakalipay sa Diyos. Unang Thessalonica chapter 2, akong basang. Kung dili yung kipakayo kami sa Diyos aron igasalin ka na mo ang mayong balita, busa kami nagaserting, dili ingon sa nagapahimot sa mga tao, kung dili sa Diyos nga mao ang nagasutta sa among mga kasing-kasing. Dili ingon sa nagapahimot sa tao, kung dili sa Diyos. Nakakinabuhi sila, dili para sa tao, dili para sa kalipay sa tao, dili para sa ilang kawan yung nga tingwa, kundi para sa Diyos. Kundi para sa kahamutan sa Diyos. Bahaw nga, nalipay kayo ang Diyos o nalipay put si Apostol Pablo. So kung mapakalipay ko sa Ginoo, kung akong pamilya kay makapakalipay sa Ginoo, kung akong iglesia atong iglesia kay magpakalipay sa Ginoo, unsa kamayo, di ba? So mao nga sa diyang nakampo si Apostol Pablo na dakong kalipay. Kay unsang papasalamat ang arang namo ikatak sa Dios alang kaninyo tungod sa Thessalonica Church. Ano na si dakong papasalamat tungod sa bugos nga kalipay nga among kinakalipay tungod kaninyo sa tubangan sa atong Dios. Yeah. So sa iyang kasing-kasing, sa kasing-kasing ni Apostol Pablo, naay dakong papasalamat.
Pagpasalamat ka importante. Bisan pa walay kalipay tungo sa Corinto Church, tungo kay naida ka mga problema. Pero sadyang nakasulat siya sa unang Corinto, sumala sa Biblia nga, sumala sa iyang gisulti nga, ano na siya, ipagpasalamat. Bisan pa mga brothers sisters kay dilimayon niya to panahon na, pero ano na siya, ipagpasalamat. Bakit importante? Kay humble kayo siya. Unang Corinto chapter 1 verse 4. Okay? Basa akong na Biblia nimo, abel niya ng imong Biblia. Akong basaon. Nagapasalamat ako gihapon sa akong Dios, mahitungod kaninyo. Tungo sa grasya sa Dios nga gihatag kaninyo diha kang Kristo Jesus. Okay. Sadyang nakasulat si Apostol Pablo sa unang Korinto. Diya to panahon na naida ka mga problema sa Corinto Church. So, pinay sa usa ka brother, naangguan, nabalaka, nakahibalo si Apostol Pablo kabayan sa problema sa unang Corinto Church. Ilabi na, naipakpahimbahin. Dito sa Corinto Church, naipakpahimbahin. Ubang kay bahin ni Kristo, ubang kay bahin ni Pablo, ubang kay bahin ni Apollos. Sumala sa tao na bahin-bahin ng ilang kasing-kasing. Dili sumala sa kabubuton sa Diyos, kundi sumala sa human affection. Na bahin-bahin. So, ilikado kayo kini, sulo sa church. So, ayaw magsulay sa manin, ikaw, ang kinsang bahin, ako o siya. Who is your sign? Ayaw mapadul ka niya, pagpadul ka kanak ko lamang, unsa kay likado. So, naguba ang one mind dito sa Corinto Church, mao nga, dahil usa ka brother, si Chloe, matino manong Diyos siya. Si Chloe, naka-open siya sa kaliso sa church, problema sa church kang Apostle Pablo. Basin, tungkay naka-open si Chloe, kabay sa problema sa church kaniya, mga nakalekramo ang ubang mga brothers sa kanya, di ba? Nga naman naka-open ka sa kang Apostle Pablo. Nga naman naka-report ka. Reporting ni Chloe, reporting ni Brother Chloe, sayo pa o mayo? Sayo pa o mayo? Mayo! Ano man, gihigugumag yung niya ang church. Nakareport siya sa problema sa church tungo sa guguma. Mao kina key point. Pero kung nakareport siya tungo sa pagdumot, basin gihukuman siya. Pero sadyang nakareport siya kabayin sa problema sa church, sayang kasing-kasing gihigumag yung niya ang iglesia. Mga iyang reporting kay nasula sa Biblia. O nahangwan ni Apostol Pablo ang kalisot sa Corinto Church, napadayak ang problema, so mga nakasulat siya sa unang Corinto. Kung wala reporting ni Brother Chloe, Corinto Church kay wala nakahinulsol. Tungo sa usa ka brother nga nakashare, na mayong chance nga nakabalik sila ngadto sa Dios. So unsa man ang reporting ni Brother Chloe? Naipakpahimbahin. Naipakpahimbahin sa church. One mind kay naguba. Bisan pa nadungong ni Apostol Pablo ang kabanini, pero mingon siya nga, nagapasalamat ako. Mahukin niyang pakpaubos. Wala siya nakalekram. Unsa man? Naipakpahimbahin? Dautan sila. Bingon ba siya sa manini? Dautan kayo. Bingo ba siya sa manini? Iyang guguma kay wala naus. Gihapon, nay,
guguma. Ito importante nga leksyon. Bisan pa makita nimo ang some mistake sa mga brothers and sisters, bisan pa madungog nimo ang some problema sa church, walay lasong nga makalekramo mo, walay lasong nga makadumon mo. Kinanata magpasalamat gihapon. Salamat kayo Ginoo. Palyog tabangin sila nga marikopo. Palyog tabangin sila nga makabalik nato sa Diyos. Kinahanglan pag-ampo, dili pang lekramo. Walay qualification nga makalekramo ko sa bisan unsa. Nakalekramo ba si Apostol Pablo? Dili. Uban sa guguma, nakatudulo. Importante, nakapasalamat ako gihapon. Nakapasalamat ako gihapon. Ngano man mingon siya nga gihapon. Bisan pa nadungog nako ang problema sa church. Pero nakapasalamat ko sa Diyos gihapon. Mao kinaguguma. Tungod sa grasya sa Diyos. Nga gihatakan ninyo diya kang Kristo Jesus. Sa patinuod, bito siya nga mausop ang mga brothers sisters. Bito put siya nga pinali sa tabang sa Diyos, mausop ang mga brothers sisters. So nakadahom siya nga, mausop sila. Sa patinuod, nausop pa sila o wala? Nausop, nakaundang sila sa sala, nakabalik sila ato sa Diyos. So to kay kasing-kasing kay naguba kay walay one mind. So walay bunga. Walay evangelism. Dili tungo sa persecution, kundi tungo sa dividing mind. Dapit sa Korinto kay dakong syuda. Dili gamay syuda. Dakan mga tao dito pero walay bunga. Tungo sa divided mind. Tungo kay walay one mind. O niyato panahon na sa Jerusalem Church na dakong kagutom. So mga brothers and sisters sa Jerusalem Church kay nakadaw sa dakong problema, financial problema. Very difficult kay walay pagkaon. So naka-decision ang mga iglesia niyato panahon na mo Corinto Church o Philippo Church o Thessalonica Church o lain uban na mga church, naka-decision sila kauban nga, kinanata mutabang nila. Kulang kayo ang pagkaon dito sa Jerusalem Church, so kinanata mutabang nila. Sa patinuod, financially, asama ng datong dapin, Corinth. Pero, wala sila nakaundam sa bisan unsa. Wala sila nakakuyok sa special offering. Bisan pa, aduna sila sa lapi. Pero kinsay nakandam sa offering para sa Jerusalem Church? Philippo Church o Thessalonica Church. Thessalonica Church, brothers and sisters, atong nakadunan na, kabus kayo compare sa Corinto Church. Pero Corinto Church, bisan pa dahil budget nga makahatak, wala sila nakahatak. Ano man, dili tungo sa kulang ang budget, kundi tungo sa kulang ang kasing-kasing. Pero Thessalonica Church, bisan pa kulang ang base, pero ilang kasing-kasing kay napuno sa guguma sa Diyos, mga nakasekripisyo sila. Sa patinuod, para sa Christian ang kinabuhi, unsa importante, dili mayong kahintang, kundi mayong kasing-kasing. Para sa mayong Christian ang kinabuhi, kinahanglan ang akong kasing-kasing, dili mayong kahintang. Bisan pa kulang ang plete, bisan pa kulang ang money, pero kung na'y kasing-kasing para sa Diyos, makabuhat ko sa bisan unsa. Pero bisan pa aduna ko'y dakang mga materials, pero kung walay guguma, kung walay kasing-kasing, dili ko makuha sa bisan unsa. Example kay Corinth Church. Wala sila nakabuhat sa bisan unsa. Bisan pa aduna sila money. Pero Thessalonica Church, kulang, pero nakabuhat sila sa tanan. Ano man, na'y kasing-kasing. Importante nga leksyon. Para mayong church, unsa importante? Kasing-kasing. Ilabi na, one mind. Thessalonica Church, aduna sila one mind. Pero Corinto Church, walay one mind.
So anyway, atong makita ang guguma ni Apostol Pablo, nakapasalamat ang siya ang ato sa Diyos. So kanunay, aduna say kung papasalamat. Ephesians chapter 1 verse 1, para sa Epeso Church, so miingon siya sa manini, alang sa pagtayek sa himaya sa iyang grasyang nga sa walay bayat gihatang niya kanato diya sa hiniguguma. Sa diyang nakasulat siya, para sa Epeso Church, aduna siya ay papasalamat. Yeah. So pagpasalamat ka importante. Bisan pa makita na to ang some tilimayong situation, pero kinata magpasalamat kay naitakan mga lason nga makapasalamat, di ba? Kayo hunaw-naon. Giyatakan mo sa Diyos, giyatak sa Diyos ang iglesia kanino, di ba? O giyatak sa Diyos ang church building, giyatak sa Diyos ang mahayong balita diri sa Pilipinas o diri sa Davao, giyatak sa Diyos ang mga brothers and sisters nga makapelowship mo, gipadala ang preacher, giyatak sa Diyos ang tanan para sa Christian kinabuhi. Naitakan mga lasong nga makapasalamat ngadto sa Diyos. O sa patinuod, walay lasong nga makalekra mo ko. So, kinayo homework. Karong gabi kung upauli mo sa balay, payog isulat ang lasong ngano man makapasalamat ka. O payog isulat ang lasong ngano man kinang nakamagreklamo. Dayon mahangga ninyo nga walay lasong nga makalekramo. Kay dadawan na nato ang takong grasya. Gikan sa kaluwasan payog isulat kung sa man ang imong gidawa gikan sa Dios. Kaluwasan, hangin, kahayag, tubig, balay, pamilya, sinina, pagkaon, bisan pagkulang, church building, mga brothers and sisters, Biblia, pulong sa Diyos, preacher, naitakan mga butang atong gidawa. Nakapasalamat pa mo, kadadalaw, kabanini. Ginoo, thank you kayo kay naay church diri sa Davao. Salamat sa Ginoo kay naay mga sermon. Salamat kayo kay naay mga brothers and sisters. Salamat kayo kay naangan ako nga huyang kayo ko. Salamat kayo sa Diyos kay bisan pang mga brothers and sisters kay huyang gihapon pero nakatigom sila kanunay. Salamat sa Diyos kay naay dakang mga prayer request. Salamat kayo kay naangan ako nga ako dili na ako kun dili mga brothers and sisters kay naay dili perfecto. Mao nga makaampok ko para nila, mao salamat kayo kay makampok ko para nila. Nakita ka mga lasong nga makampok ko, nakita ka mga lasong nga makapasalamat ko. Di ba? Pero usay kulang ang pag-ampo para sa pagpasalamat. Pagpasalamat ka importante. Pagpasalamat pag-ampo kay nakonektado. Unsay nimo pagkapasalamat ato sa Dios. Unsay mahayong dalan para papasalamat. Pakampo, di ba? Example, akong gipalit ang gift, bagong cellphone, mabahay kayo. Example, pila ang bahay na cellphone nowadays? For example, 40,000 pesos. Bahay kayo. 40,000 pesos. Akong gipalit. So, akong iyatak ang cellphone sa usa ka tao. Gihiguman ako siya. Pero iyang reaction kay sama niya, cellphone? Okay. Wala papasalamat. Dayon, kumusta man ang kasing-kasing nako? Mayo ba o dili mayo? Dili mayo. Ano man, wala papasalamat. Sa patinuod, yung giver, naka-expect ang giver nga magpasalamat siya, di ba? Kung buwing mo siya nga, salamat kayo. Dayon, babatin ako nga, gusto ko buhatak pa ako susunod. Pero wala reaction. Cellphone. Ato na ko cellphone. Pero, dili mayo. Dili gusto. Dayon, makahuna ko nga, dili ko buhatak labaw. Dili ko buhatak pa gusto. Ang Diyos pareho. Dadapan nimo ang answer prayer. Yato pa na nakapasalamat ka. Kung mapasalamat ka, balipayon ng Diyos. O
Buhatak ang Diyos labaw pa. Tinuod. Kabay sa chochipot, kinata magpasalamat. Dayon buhatak ang Diyos mastakan. So mga kasama tahi kayo, nakampo si Apostol Pablo, nakampo siya pinagisa pagpasalamat. Pinagisa pagpasalamat. So unang Thessalonica chapter 5, verse 18. First Thessalonians chapter 5, verse 18. Kaya itong basang rituan, magpasalamat ka mo tungo sa tanan, kaya kinimaw ang kabubudon sa Diyos tiyak kang Kristo Jesus alang kaninyo. In everything, give thanks. In everything. Dili namang mayong kahimtang, kundi tahutang kahimtang. In everything. Magpasalamat ka mo. So sa una, usa ka Kristiyano nga babae, usa ka buta siya. Dili makakita siya, di ba? Pero nakasula siya sa usa ka dakang mga kanta. So iyang kanta kay nasula sa himna. So usa ka Kristiyano. So sumala sa iyang testimonyo, bisan pa og dili makita nako tungod kay buta ko, usa ka buta ko. Pero salamat sa Dios kay makita nako ang Ginoo. Unsa may pasaban? Salamat kayo sa Dios kay bisan pa dili makita nako ang mga tao, pero makita nako ang Dios lamang. Unsa may pasaban ni? Bisan pa iyang physical eyes kay buta, dili mamata, pero namata na ang iyang spiritual nga mata. So mingon siya nga, thankful kayo Ginoo kay makita nako ang Dios. Pinang isa pagtuo, spiritual eye kay open. So bisan pa ingon nga tao, ang mata kay dili maayo pero nakapasalamat siya tungod sa Dios. Tungod sa Dios. Ang rason sa pagpasalamat kay Dios dili kahimtang. O bumalik ta sa main chapter, unang Thessalonica chapter 3, verse 10. Chapter 3, verse 10. Ang lasong anuman, tagigamit si Apostol Pablo sa Diyos kay, sadyang nakampo siya nga kainit, nakampo siya uban sa tanang nga kasing-kasing. Verse 10, atong basahon. Nga sa dalawog sa kapii, nagaampo kami sa hilabiang gayot, nga makakita kami sa inyong naong, ug nga mapuno namo ang nakulangan sa inyong pagtuo. Yes. Unsa man ang humble mind kay, dili ko makabwa sa bisan unsa, kawas ang tabang sa Dios. Bawo kini humble mind. Unsa man ang pride mind, unsa man ang haughtiness, unsa man ang mapahitas nga hunahuna. Bisan pag dili ko makampo, makabwa ko bisan unsa, mao kinya mapahitas nga hunahuna. Unsa man ang mapahinop sa nga hunahuna. Kung walay pag-ampo, dili ko makabwa sa bisan unsa, mao kinya humble mind. Tinuod, bisan unsa, dili lamang evangelism kundi tanan na mabutang, bisan panglimpyo, pangluto, bisan unsa, Ginoo palyog tabang iko. Ginoo palyog tabang iko. Ginoo palyog hatag iko og kalam. Palyog tabang iko nga makaamgo kung sa man imo kabubuton. Kung makampo ko kada adlaw o kada time, mao kinyang mapahinom sa mga hunahuna. Pero kung makwa ko sa dakhan, kawas ang pag-ampo, mao kinyang mapahitason. Ang dalan para madawat ang gahom sa Dios kay pag-ampo. Mao nga nakampo si Jesus, iyang mga tinunan po kay nakaampo, o si Apostol Pablo po kay nakaampo. Yeah. So, usahay, tayo sa mga Kristiyano, usahay bisan pa magpuat at akang mga butang sa church, usahay kulang ang pag-ampo. So, kinatabak ang po labaw pa. Dili formal prayer, kundi pag-ampo uban sa tanang nga kasing-kasing. Uban sa kasing-kasing nga
mainit nga kasing-kasing. So kinahanglan mainit tong pag-ampo, mainit tong kasing-kasing para sa pag-ampo. Jeremiah chapter 33. Mao kinyang mainit tong kasing-kasing para sa pag-ampo. Jeremiah chapter 33 verse 2 and 3. Jeremiah chapter 33 verse 2 and 3. Kaya atong basang sunituan, mao kini ang giingon ni Jehova, nga mao ang nagbuhan nini, si Jehova nga nag-umol nini aron sa pagtukon nini, si Jehova mao ang iyang allan, tawgon ko mo ako, ug ako mutubak kanimo, ug magapakita kanimo, ug dakong mga butang, ug malisot, nga wala mo hibaloy. Si Jehova mao ang iyang allan, tawgon ko mo ako, call to me. So tawagan mo ako, mao kiniyang pag-ampo, o ako mutubak kanimo. O pinanging bersikulo mao nga nato nga, kung dili ko mag-ampo, kung dili ko mutawag sa Dios, dili siya mutubak, di ba? Sakto? Kung walay pag-ampo, walay tubak. So pag-ampo kay importante. So ilabi na para pag-ampo, kinahanglan ini nga kasing-kasing, maini nga kasing-kasing. So kumusta man imong kasing-kasing karon? Mas init kaysa sa last year o mas bugnaw? Kumusta man imong kasing-kasing karon? Mas init kaysa sa last month o mas bugnaw? Mas init kaysa sa last week o mas bugnaw karon? So importante. So kinahanglan ang akong kasing-kasing nga mainit, labaw. So kinahanglan akong kasing-kasing nga mas init kaysa sa last year. Pero kung akong kasing-kasing kay mas bugnaw karon, mao kini problema. Daotang butang kay nakasulo sa akong kinabuhi, maka daotang butang kay nakasulo na sa akong kasing-kasing kay ang mga sala kay bugnaw. Kalibutan kay bugnaw, kagul kay bugnaw. Kabalak kakabayin sa material kay bugnaw. Ngano makasing-kasing kay bugnaw kay napalayo ko gikan sa ini nga Biblia. Pulong sa kay ini. Suma sa Biblia nga akong pulong kay kalayo, akong pulong kay sama sa madyo. Akong pulong kay kalayo, Biblia kay kalayo. So kung kinsa man makadol sa Biblia kay mainit. Pero ngano mabugnaw akong kasing-kasing? Napipila ka lason. Una, walay reading Bible. Walay meditation. Imbis na ang pagpasa sa Biblia, imbis na ang papalandong, dahil nga mo lantaw ko sa TV, drama, movie, dahil nga mabutang mao nga, dahil nga mabugnaw. So kung ma-influensya ko tungo sa mga kalibutan tungo sa mga lost for video o kalibutan bisan pang maminaw ko, dahil nga ma-remind ko kapag sa akong kilantaw. Usahin muwagi ang movie actor sa ato bang anak. Usahin mapaday ang singer ato bang anak ko, bisan pang na-preach. Dahil nga ma-distract ang concentration. Tungkol na-influensya na ang imong kasing-kasing tungo sa mga kalibutan nun. Unsa ka, sayang sa tubang sa Diyos. Mga pisa po kanang tako nga makampo, lisok kayo nga makampo kayo dahil nakang mga distraction. Kinana ko mo concentrate sa pag-ampo, pero dahil ka ma-distraction. Mga buwas sa Diyos kay kamay. Sa diyang gitawag ni Jesus ang mga tinunan, nakampo siya over midnight. Gikan sa gabi hangtod sa buntag. Wala siya nakatulog para paktaw sa mga tinunan. Pila ka oras nga imong pinakataas nga prayer time? Usay 3 seconds na lang. Thank you, Lord. You know everything. Also, short prayers are importante, pero if possible, mas mga makampo, mas labaw. Atong mga brothers and sisters kay halos 50 mga brothers and sisters tanan
uban sa bagong membro. Kung mag-ampo mo para nila kada adlaw, at least kinahanglan 30 minutes. At least. Kaya nag-ampo ko para ninyo kada adlaw. 10 minutes dilipay ko. Kaya kinahanglan ko mag-memorize sa mga pangalan sa Francis. Na-memorize ko sa tanan. Kaya nag-ampo ko kada adlaw, mga dali na nga ma-memorize. Mahayong dalan para maka-memorize sa mga pangalan sa Brazil kay pag-ampo. Tayong dali na nga. Kay kada adlaw nagsulti ko, brother, bra, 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 sister, bra, bra, bra. Ginoo payo tabangin silang nga makatubo o Ginoo nakasya silang nga kanhangyo silang nga mobalik ang iyang anak. Payo tabangin silang nga makabalik. So kung mag-ampo, dili naman para sa mga Brazil, kundi para sa mga ilang pamilyang nawala, para sa pamilyang wala pa naluwas. 3 seconds, dili pahigo. 5 minutes, dili pahigo. Prayer time ka importante sama sa sermon time. Kung mag-ampo mo sa mani, kada adlaw para sa mga Brazil, sir, unsay mahitabo? Imo kasing-kasing kayo mapuno sa guguma sa Diyos. Samatahi kayo, bulantaw mo sa mga brothers sisters, lovely kayo. Brother, sister, kaya nakampo ko para nila. Importante, si Apostol Pablo, nakampo siya sa manini para sa mga brothers sisters, uban sa tino nga kasing-kasing. Importante kayo kini. So, atong hunahuna pagampo ni Yesu Kristo, Lucas chapter 22, verse 42. Lucas chapter 22, verse 44. Lucas chapter 22, verse 44. Mauking niya pagampo ni Yesu Kristo, kaya itong basang srituan, uksa diya siya sa pakingutas, nagaampo siya sa labihang kainit, ugang iyang singot, lahimong ingon sa mga tinulo sa dugo, nga nakakatagat sa yuta. Mauking niya pagampo ni Yesu Kristo, nagaampo siya sa labihang kainit, nagaampo siya ang kainit. So, unsa nahitabo? Iyang singot kay nahimo dugo. Sumala sa doktor, possible kini. Kung mag-concentrate ang tao, umayo dayo usahay ka ng singot kay mahimong dugo kay gikan sa ilarom sa panit, dugo kay makagawas. So, to dili kini fiction, tinot kini gikan sa lawas ni Yesu Kristo. Imbis na ang singot, nakagawas ang dugo. Kaya nakampo siya nga kainin. Nakampo siya para kinsa? Para nimo. Mga naluwas ka. Unsa ka importante. So sa una, usa ka patanon nga lalaki, usa ka brother, naka-evangelize siya sa iyang amahan. Magkayang kayo siya. Nakadala siya sa iyang amahan sa summer retreat. So, baka ugo man ay gospel session, pero gihapon kayan. So, mga nakaato siya sa bukid, kay dito sa Korea, sa retreat center tayo sulo sa bukid. So, mga walay sakyan na mga, dili sila makalikay. So, nakaato siya sa bukid, o nakampo siya, ubo midnight, sama ni Yesu Kristo, kay kanhangyo siya nga mag-evangelize, so nakampo siya sama ni Yesu Kristo. Anyway, wala ko kabalo, pila ka oras, kay nakampo. Nakampo siya para sa amahan, sumala sa iyang testimony, kay nadung na ko iyang testimony, diretso. Nakahilak siya, nakampo siya para sa Papa. Pakadalaw, amazingly, kasing-kasing sa iyang amahan kay nahuso. Nakapokus siya sa gospel pagayo, naluwas siya. Accident kini, dili tungo sa kaining nga pagampo.
sama ni Yesus Kristo. Yeah. So pag-ampo kay importante kayo. Marcos chapter 1 verse 35 to 39. Marcos chapter 1 verse 35 to 39. Akong basahon, mao kinya pag-ampo ni Yesus Kristo sa diyang nakalminala siya. 35. Uksa pa ka adlawon sa layo pa ang kabuntagon, mibangon siya og milakaw og miato sa usa ka dapin nga mamingaw ug dito nakampo. Ug si Simon ug ang mga kauban niya bingsunod kaniya. Ug sa hikita siya miingon sila kaniya, ang tanan nakapangita kanimo. 38. Ug siya miingon kanila, mangato kita sa mga lungsod nga silingan aron magkawali usat ako dito, ay alang nini miyani ako. Verse 39. O niyato siya sa ilang mga sinagoga sa tibo nga Galilea, nagawali o nagahingilin sa mga yawa. Sa wala pa siya nakabisa sa house, sa wala pa siya nakawali sa mayong balita, unsa man niyang kibuhat? Unsa man niyang kibuhat? Verse 35, atong basahon, 31. Ug sa pagkakaadlawon sa layo pa ang kabuntagon, bibangon siya o milakaw o miato sa usa ka dapin nga mamingaw ug dito nakampo. Sa wala pa siya nakabinalize, unsa man iyang gibuhat una? Nakampo siya. Okay, so time kay pas-pas, di ba? Ugma kay last day July, pas-pas kayo ang time. Okay, next month kay August o next month unsay mahitabo? Grand Bible Seminar, di ba? O pisa pa nahuman na ang last Bible Seminar, biyagi na ang 1 month. Pas-pas kayo. Nahibilin ang 1 month para sa Bible Seminar. So unsa ito buhaton una? Bisan pa wala ko invite karon. Bisan pa wala ko kabalo kinsay kana nga mamina. Unsa ko buhaton una? Pag-ampo. Kada adlaw. Kanang baka nga mag-evangelize, bakampo ka sa mani. Ginoo, wala ko kabalo kinsay kana nga maminaw. Pero kanang unta ko nga mag-evangelize, palyo hatagi ko og losol. Dayon, makikita ka sa mga tao nga kanang nga maminaw. Kinang ng pag-ampo. Sa wala pa siya nakampo, sa wala pa siya nakawali, nakampo siya. Dayon, kumusta man ang Apostol Pablo? Sa diyang naka-evangelize siya dito sa Thessalonica, Macedonia, kipangita niya ang dapi sa pag-ampo na. Gawa, chapter 16. Acts chapter 16, verse 13. Gikan sa 13, sadyang nakabot siya sa unahan sa Macedonia. Unahan sa Macedonia kay the Philippi. Verse 13, atong basahon. Ug sa adlaw nga ipapahulay bigula kami sa gawas sa ganghaan nga hadol sa usa ka suba, dinhi sa among pakunahuna may dapit sa pag-ampo o milingkot kami og napakiksulti sa mga babae nga nakakatigom. Okay. Sa diyang naka-evangelize si Apostol Pablo dito sa suba, kay na mga babae. Unsa man ang iyang gibuhat una? Sa among pakunahuna may dapit sa pag-ampo. Nakapangita siya sa dapit sa pag-ampo. Pag-ampo kay importante. Para sa mayong evangelism, unsa man ang first process? Pag-ampo. Pag-ampo. Pag-ampo importante. So para sa mayong evangelism, una, prayer. Ikadua, go. We should go. Ikatulo, continued evangelism. Repeatedly. Dayon, na makasave ta sa takang mga tao. So nakampo po siya una. So mga usay na ito, verse 14. Unsa man ang result sa pagampo? Verse 14. Atong basahon, sunod 1. Usa ka babae nga gianlan si Lydia, nga nagabaligya og purpura og syudad sa Tiatira, babae nga nagasimba sa Dios,
Nakapatalingo ka na mo, kansang kasing-kasing gibuksan sa Ginoo aron sa papatalingo gayo sa mga butang nga ginasulti ni Pablo. Usa ka babae, niya to panahon na usa ka babae na lang nakada sa kaluwasan. Si Lydia, suma sa Biblia nga gibuksan ang iyang kasing-kasing. Ano man giabol yan ng iyang kasing-kasing? Ano man giabol yan ng iyang kasing-kasing? Ano man? Tungo sa pag-ampo. Tungo sa pag-ampo niya po sa Pablo, ang kasing-kasing ni si Lydia kay gibuksan. Para pagpaminaw sa pulong ni Pablo. So, para sa Ebenism, unsa ito buhaton? Kinahanglan mag-ampo. Okay, so karon nagyandam na ang prayer request. Prayer request mao ang lista sa imperno, diba? Diba? Ay, hunaon prayer request, mao ang mga tao nga mapunta sa imperno. So, sa matahigan, mag-ampo ko gamit ang prayer request, ano ako'y takong sakit. Sayang kayo kay kanang lista, mao ang membro nga mapunta sa imperno karon. Ang tinuod kini, diba? So kung dili ko mag-sakripisyo para nila, kung dili ko mag-evangelize para nila, papunta sila sa imperno, kanang lista sa imperno karon. Itong luwason sila gikan sa prayer request, di ba? So pag-ampo kay dili option. Kung walay pag-ampo, dili ta maka-evangelize. Kay dili maabot yan ang ilang kasing-kasing. Kung walay pag-ampo. Yeah. Prayer is powerful. Kabalo na mo. Prayer is powerful. Pero unsay mas importante, kinahanglan ka mag-ampo. Kinahanglan ka mag-ampo. Kinahanglan ka mogamit sa time para pag-ampo. O sa Olia Church, atong lantaw ng pag-ampo sa mga brothers and sisters, Acts chapter 1, verse 14 to 15. Pagkauma sa pagkabaling ni Kristo, nakatigong ang mga brothers and sisters dito sa balay ni Marcos. Tunay dadakong balay kay ang pamilya ni Marcos kay datong nga tao. So mga iyang balay kay dako kayo. So pila ka ba nakatigom atong akong basahon? Kini silang tanan na nagpadayon sa pakiusa sa pag-ampo, kauban sa mga babae ug si Maria nga inahan ni Jesus ug kauban sa iyang mga igsuon, ug niadtong mga dalawa bitindog si Pedro sa talyola sa kaigsuonan ug may panon sa mga tawo nga nakatigom, tawo may usa ka katos ug kaluhan ug naingon. So dili sa bersikulo, pagkaman sa kamatayon ni Kristo, pagkaman sa pagkabaling ni Kristo sa langit, nakatigong ang mga brothers and sisters, taliwala nila, kinsa yung apilan? Si Maria o iyang mga igsoon. Sa pagtinuod, kinsa nakablame kang Kristo? Buwang siya. Kinsa nakasulti sa mani? Buwang siya. Kinsa? Iyang mga igsoon. Pero ano man, nakatigong sila karon? Dalawa sila. Si Jesus po, sa sinugtanan, wala sila nakatuo niya. Miingon sila kanya nga, buwang siya, buwang. Suma sa Biblia nga, iyang mga iksong kay nakaistorya nga, buwang. Sa mga usahay, madungong nimo, gikan sa imong pamilya nga diliruwas. Buwang ka? Paano man naksimba ka, pisa pa na'y balay, church tour sa balay. Pisa pa, layo kayo ang church, Tabaw tuloy church kay layo, pero ano man buhato ka dito, dahil mga church diri. Buwang ka. Sa man ni usahay, madungong nimo ang dahutang pulong kikan nila, pero kinanakamoto nga someday maluwas sila. Someday makakuyog sila sa fellowship. Touchy story, di ba? Mga igsoon ni Jesus. Ilang kisaligwa si Jesus Kristo sa sinugtanan, pero karon nakakuyog sila sa fellowship. Mao kinyang leader sa pag-ampo. O, for 15, unya itong mga dalawa, bitindog si Pedro sa talyola sa kaiksuonan, ug may panon sa mga taong nga nakatigom, tao mao, may usa ka katos o kalwahan.
ug naingon. Pila ka bong nakatigom niya to panahon na halos 120, di ba? 120. So, balay ni Marcos kay dako kayo. Dako. 120 kay nakatigom. So, sadyang nakatigom sila unsa man ilang gibuhat? Verse 14 na lang atong basang sulituan. Kini silang tanan na nagpadayon sa pakiusa sa pag-ampo, kauban sa mga babae ug si Maria nga inahan si Jesus ug kauban sa iyang mga igsoon. Nakaampo sila kauban, nakaampo. So unsay nahitabo? Tungkay nakaampo sila. Kabalo ba mo? Pagkaman sa pagkabanaw ni Kristo, after 10 days, nakaabot ang Espiritu Santo, diba? Sa adlaw sa Pentecost. So makita ninyo, chapter 1. Diyato panahon nakasugot ang kasasayan sa iglesia. Diyato panahon dakanang nakatigom, gikan sa uban ng mga nasod. Act chapter 2, verse 11, akong basahin. Gikan sa uban ng mga nasod, nakatigom ang mga tao sa Jerusalem, sa diyang nakabot ang Espiritu Santo, mga taga Parto, ug mga taga Medos, ang mga taga Elam, ug mga pumuluyo sa Mesopotamia, sa Judea, ug sa Cappadocia, sa Ponto, ug sa Asia kay dapit sa Turkey karon, sa Phrygia ug Pamphylia sa Ehipto, dakan. Ug sa mga kinsakpan sa Libya nga hadol sa Cyrene, ug mga dumuluong gikan sa Roma, mga Hudyo ug mga kinabik. Verse 11, mga taga Creta ug mga taga Arabia, na ginapatalingugan ta silang nagasulti sa atong mga sinultihan sa kahibulong ang mga buwas sa Dios. Okay. Gikan sa daghang mga nasod, ang mga tao kay nakatingog, di ba? Para pakpaminaw sa pulong sa Dios. Pero ilang sinultihan, ilang language kay lahi. So mga pinay sa Holy Spirit, bisan pa og sinultihan kay usa ka sinultihan, pero nasabtan nila ang mga pulong sa Dios. Sumala sa ilang kaugal niyo nga sinultihan. So bisan pa og example sulti ko sa Korean. 안녕하세요 여러분. 안녕하세요 형제자매님들. Pero sa ilang nalungan, nadungog nila yung ilang kawan niya sinultihan. Bisan pa nagsulti ko Korean. 안녕하세요. Pero nadungog niya automatic translation. Mayong gabi, musama nini. Mayong buntag sama nini. Pinay sa buwas sa Espiritu Santo. So paminaw sila sa sermon, kauban, dakanang nakadawa sa kaluwasan. Kanang Bible seminar kay sama sa summary to, di ba? Gikan sa lain-lain nga mga dapit, nakatigom sila kauban. So diato panahon na ubang nga mga lalaki kay nakakuyok gikan sa Kolose. Yeah. So gikan sa Kolose. Yeah. So diato panahon na tulo ka brother kay nakada sa kaluwasan. Philemon, Archipo, o Epapra. Tulo ka brother kay nakakuyog niya to panahon na o naluwas sila o nakabalik sila sa Kolose. O tungod sa tulo ka brothers, the Philemon, to na Biblia, di ba? Philemon, o Archipo o Epapra, tungod nila nakasugot ang Kolose Church. Okay, unsay importante? Ngano man dakanang nakatigom kauban tungkay pakampo. Dakaampo ang mga brothers and sisters kauban mao nga gikan sa lain nga mga dapi dakanang nakatigom, wala sila nakadahom nga Kolose Church kay makasugot. Pero uban kay nakakuyo gikan sa Kolose o naluwas sila o nakapauli sila sa Kolose o nakastart sila ing Kolose Church. So wala ta kabalo kung kinsay maluwas. Kung makampot ta para sa umalabo sa Bible seminar, wala ta kabalo kinsay mo kuyog diri. Usahay some
ubang ang mga tao kay mukuyog dili gikan sa layo nga dapit. Pasing kinahanglan mo pick up service, di ba? Layo nga dapit. Pero tungod nini, mahimo ang bagong cell group. Di ba? Wala ta kabalo kung sa'y mahitabo. Bisa pang layo, ang akong kuhaon. Kay nakatingong ang Diyos sa tanan ng mga tao nga mga luwas. Tanan ng mga tao. Dili namang dili sa Davao, kundi sa tibong nga kalibutan. Bisan asa, kinanata buhato para pangmas nila. Mao kinyang mission of church. Dili namang dili sa daping, kundi tibong nga Davao, kundi tibong nga Mindanao. O bisan pa lain nga region, kung naay mga tao nga kanang nga maminaw, kinatabuhat to. Example, imong pamilya, kay layo kayo. Dili Mindanao, kundi lahi nga mga region. Mo Leyte, o mo Cebu, lahi nga region. Kung kanan mo nga, kanan mo mag-evangelize, ina ko. Mag-evangelize ta. Si Jesus Kristo, nakato siya, bisan asa. Kung naay mga tao nga kanang nga maminaw. Wala ta kabalo. Pero kabalo ng Diyos, kinsay kanang nga mamina. So mga kinahanglan pakampo, Ginoo pa yung ipakita ang dalan sa evangelism. Ginoo, wala ko kabalo, kinsay kanang nga maminaw. Palyog tabangi ko nga makapulagan nako ang mga tao nga kanang nga maminaw. Importante. So, unsay naitabo? Verse 41. 41. Pila ka bok nakadaw sa kaluwasan, iyan to panahon na. Verse 41, atong basang sunituan. Unya, katong mga mingdawas sa iyang pulong, gibautimuhan, unya tong adalawa, nahidugang ang may 3,000 ka mga kala. Ano man gibautimuhan, ano man gipabunyag ang 3,000 ka mga tao, kay naluwas ang 3 ka mga tao, 3,000 ka mga tao kay naluwas. Mao nga gipabunyak po sila. Mao kinyang resulta sa pagampo. O usa ka dakong buhat. O pakam sa ilang kaluwasan, 3,000 ka mga tao kay nakadakaluwas, di ba? Unsay ilang gibuhat? Nakatigom sila sama sa atong church. Verse 42. Atong basahon, na napadayon gihapon sila sa pagtulunan sa mga apostoles ug sa pakiambitay ug sa pagpahimbahin sa tinapay ug sa mga pagampo. Yes. So kanato nakapaminaw sila sa sermon gikan sa mga apostoles. Mga apostoles dili gikan sa usa ka tawo. Mao kinyang atong church system, di ba? Usay rotating ang pastor o kada bulan na switching pulpit, di ba? Bible seminar po, dili namang pinagi sa usahin pastor, kundi pinagi sa guest pastor, di ba? Diya to panahon na po pareho, na switching sermon, o mga apostole kay nakabisa sa church, kada church, by rotating, sama sa atong church. Dili namang kikan sa usa ka tao, kundi kikan sa mga apostoles. Dadungong nila ang sermon. O pakiambitay, fellowship. O unsa? Pakampo. So unsa naitabo? Tungod kay nakampo sila sa manini. Verse 45. 46 to 47. Kaya atong basang sunituan. Ug sa nakapadayon sila sa pakiusa sa matag adlaw sa templo, ug sa pagpahimbahin sa tinapay sa kabalayan, nangaon sila sa manipayon ug sa putol ni nga kasing-kasing nga nakadayak sa Dios ug nahamutan sa tibong nga lungsod ug kaginadugang sa Ginoo kanila sa matag adlaw ang mga kinaluwas. Yeah. Tungod kay nakatigom sila kanunay, nakampo sila kanunay, sumangusay na itabo, takanang nakadawas sa kaluwasan, takanang nakadawas sa kaluwas. So importante kayo kini. Yeah. So kita na ako. Kung makampo ang mga brothers and sisters para sa evangelism kada adlaw, unsay mahitabo? Impossible thing will be possible. Unsa ba pasaban niyo?
mga newcomers kay buhani sa church. Kada week. O naing mag-DVD Bible seminar, o mag-DVD watching, o mag-counseling. Dili hilom. Kung magbuhat ang Espiritu Santo sa church, ang church building kay dili hilom. Ano man, tungo sa evangelism. Pero kulang ang pagampo, hilom kayo ang church building. Ano man, walay evangelism. So, kung noisy kayo ang church, tungo sa mga tao, maukin niyang bahaya. Kung nakadakhan ng mga brothers and sisters, madungong ninyo, dahil nga madungong ninyo ang tingog sa pakilak sa mga bata. Kung naidakhan mga bata, maukin niyang bahayong sitwasyon, ano man, nakadakhan ng mga brothers and sisters, di ba? O ang mga bata, bisan pa nakahilak sila karon sa Mania, mahimo silang high school, elementary, o hamtong sunod. Mahimo silang mahayong sundalo sa Kristo mahayong sundalo ni Kristo sunod. Pero kung walay bata, sulo sa church, buhay pa sa kunin nga walay evangelist. Okay? So, dili ko ganang hilom ang church. Kinang na mapuno ang church sa dakang mga tao. Tayong pasin, dakang mga tingo. Nadulang mga bata sa gawas. Gusto ko. Naibuha sa Diyos karon. Bisan pang mga sisa kayo, liso kayo para pagpantay, pero kung naidakang mga bata, buhay pa sa kunin nga, naibuha sa Espiritu Santo karon. Kanang bata, after 5 years, mahimo sila hamtong. Kinang sila maluwas. Unsa ka bilinon, di ba? Usa ka church dili sa Pilipinas, sa sinugtanan, naidakang mga bata. Halos over 20, halos 30 mga children, elementary children. Noisy kayo. Sa gawas kayo, kulang ang ulso kwarto. So, nakadula sila sa gawas. So, sulo sa sermon, noisy. Pero, after 7 years, silang tanan kayo nahimo high school. Sa sinugtanan, walay 영어 turo membro. Kamay kayo, pero karon dakan. Kanang bata kayo nahimong high school. Ang evangelist sila umayo karon. Unsa ka bilino, di ba? So, kinahanglan pag-ampo. So, Pilipinas po, kabalo na mo, so, nakasugot ang official evangelism dito sa Pilipinas 2004. Member kay usa ka pamilya na lang. So, kabalo ba mo pila ka book ang numero sa summary tree? First summary tree kay halos 250 na lang. 250. Mao kinya first summary tree sa Pilipinas. Philippine Life of the Mission, first summary tree 250 na lang. Last year, pila ka mo nakapil? Over 10,000. Over 10,000. O halos 2,000 kay gipabunya last year. So akong gipangutan na ang senior pastor. Pastor, pila ka book ang target next year? Mingon sila nga 13,000. Burang impossible eh. Pero kung mag-ampot na kauban, possible o dili? Possible. Para sa Laboratory Church, decide putta next year target summary tree. Kung mag-ampot na kauban, possible o dili possible? Possible. Pag-ampo ka importante. So, union prayer ka importante. Matthew chapter 18, verse 19 to 20. The Matthew chapter 18, verse 19 to 20. Okay. Atong basahon, 3, 2, 1. Nag-ingon usap ako kaninyo nga kung duha kaninyo magahiusa sa yuta mahitungod sa bisan unsang butang nga kapakapangayoon nila
Kanapa buhat tong kanila sa akong amahan nga tuwa sa langit, kay kung asa ta mga katigom ang duha kung tulo sa akong alan, ato ako dito sa taliwala nila. Kung makiusap ta sa pakampo, tayon kinsay makuhat? Ang Diyos kay makuhat. Yeah. So, the prayer kay importante. Matthew chapter 17, verse 20. Chapter 17, verse 20, akong basahon. Ug si Jesus mingon kanila, tungod sa inyong pakakulang sa pagtuo, kaysa pakamatto nagaingon ako kaninyo, nga kung kamo adunay pagtuo nga ingon sa usa ka lugar sa Ostadya, makaingon kamo nining bukit, bumalin ka, gikan dinhi ngadto, ug ubalin, ug wala bisan unsang nga makulni kaninyo. Kung makampot ta, tapinay sa pagtuo, impossible putang kay mahimong possible. Okay, naay usa ka bukit. Makabalin baka sa bukit gikan sa yuta hangtod sa dagat? Baka? O, mabalin ba ang bukit gikan sa yuta sa dagat? Impossible, di ba? Impossible. Pero mingon sa Kristo, bubalik ka gikan dinhi ngadto. O, ubalhin. Kung sabi pa sa niya, diya sa Ginoo, wala bisang unsa nga butang kay impossible. Possible ang tanan, diya sa Ginoo. Kung makampo, kung ano makinada makampo, ay murag impossible, mga kinan ko makampo. Ginoo, kinana imong tabang. Impossible, murag impossible nga kaluwasan nila, kay gayan kayo, ilang kasing-kasing kayo sama sa dakong bukit. Dili babalhin, gihapon kahihan, iyang kasing-kasing kayo sama sa dakong bukit. Pero kung makuha ng Diyos, kumusta iyang kasing-kasing, mabal yan o dili? Mabal yan. Ilang pakagayan kayo bubalhin. Insay makabuhat? Ang Diyos. Usa ka mayong example, si Apostol Pablo. Sa wala pa siya naluwas, insa siya? Persecutor. Nakapatay siya sa takang mga Kristyano. Diba? Gayang kayo siya. Nahutang kayo siya. Pero naluwas ba siya? Wala. Naluwas. Ilado nga persecutor kayo naluwas. Ngayon, ikaw, sa wala pa ka naluwas. Kayang baka wala? Ulaw ka sulti? Kayang baka wala? Ako, kayang kayo, sa wala pa ko naluwas. Dili ko makasulti sa tanan kung sa'y naitabo sa una, akong naong po kay lahi. Kung imong lantaw na akong picture sa una, surprise kayo. Mang long hair, yellow hair. Pero, pakong sa kaluwasan, nahusok. Kayang kayo ko. Pero sa naluwas ko, nahusok. Ako po naluwas. Ikaw po naluwas. Na yung bisa pang naikayang tao, maluwas ba siya o dili? Maluwas. Bisang kinsang nga maluwas diya sa Ginoo. Kung makamput ta. Okay? Important. So, bubalin ka, gikan dinhi ngadto. O, bubalhin. O, wala bisan unsang magkuli kaninyo. Yeah. Impossible thing will be possible. Marcos chapter 11, verse 24. Marcos chapter 11, verse 24. Marcos chapter 11, verse 24. Kaya itong basa sa ituan, tungod nini, nakaingon ako kaninyo, ang tanang mga butang nga inyong igaampo o tapakapangayoon, tuhoy nga inyong madawa sila o kamo makabaton kanila. Gusto ko nini pulong, ilabi na sa matahi kayo makampo ka, mas mayo nga basahon kining berskulo. Kining berskulo. Nakailaba mo ni George Miller kay ilado nga Kristyano,
Sumula sa iyang testimonio, nakadawa siya sa tubak sa prayer over 50,000. Aduna siya ay best friends, 5 ka best friend, nakampo siya para nila. Pero hangtod kamatayon ni George Mueller, wala sila naluwas. Namatay na siya. Pero nakampo siya padayon para nila. Pagkama sa kamatayon ni George Mueller, 5 ka mga friend kay naluwas. Pagkama sa kamatayon ni George Mueller, iyang pagampo kay na-answer. Pagkama sa kamatayon. O sa Central Luzon Region, to usa ka church, usa ka patanong nga sister, namatay na. Tungo sa sakit. Still young, pero namatay siya. Sa wala pa siya namatay, nakampo siya para sa iyang pamilya. Iyang pamilya wala pa naluwas. O nakasula siya. Atubangan para sa iyang kinikanan. Bisan pang mamatay ko karon, wala problema kay makato ko sa langit. Pero dili mo makato sa langit, so hina ko nga, maminaw mo sa Bible seminar. Bisan pa mamatay ko, pero hina ko nga, badungok, maminaw mo sa kamatuoran para makita kauban dito sa langit. Namatay siya. O nakabasa ang iyang ginikanan sa iyang sulat, na-touch sila. O nakapil sila sa Bible seminar o naluwa sila. Bisan pa ilang bata kay namatay, pero tungo sa iyang pagampo o iyang sakripisyo, nausob ang kasing-kasing na ginikanan o nakapaminaw sila sa Bible seminar, naluwa sila. Aksidente kini? Hindi. Burak bukit, pero bukit kay nabalhin, di ba? Tungo sa pagampo niya. Faithful prayer will bring the answer of prayer. Tungon nini, nagaingon ako kaninyo, ang tanan mga butang nga inyong igaampo o tapaga pangayoon, tuhoy. Biling. Kung saman, ang itong kinangata mutuo nga buhatak ang Diyos sa tubang. Tuhoy nga inyong madawa sila, o kamo makabaton kanila. Sa diyang makampot ta, kinang napaktuo sa manini, maluwas siya. Pero kung makampo, bisa pa makampo ko, pero kung makunaon ko sa manini, maluwas ba siya? Basin dili siya maluwas, kay kayang kayo wala ito pa. Pero kung makampo ko sa manini, burak imposible, pero bakwat ang Diyos. Maluwas siya po. Tayo, madawan nimo. Sa depende sa sumara sa imong paktuo, tubak kay lahi. Okay? Importante. Faithful prayer. O sa katapusan, okay, balik ta main chapter, unang Thessalonica chapter 3 verse 10. Okay. Unang Thessalonica chapter 3 verse 10. Atong huna-una na pag-ampon ni Apostol Pablo balik, atong basang salituan, nga sa adlaw sa gabi, nagaampo kami sa hilabihan gayot, nga makakita kami sa inyong naong, nga mapuno na mo ang nakulangan sa inyong pagtuo. Okay. Thessalonica Church, bisan pa o ilang kahimtang kay Mayo, ilang spiritual condition kay Mayo, pero nakita po ni Pablo ang kulang sa ilang paktuo. So sadyang nakita ni Apostol Pablo ang nakulangan sa ilang paktuo, unsa man ang iyang gibuhat. Nakahukom ba siya o nakaampo siya? Nakampo siya. Okay, tanaw ko, mga brothers and sisters, pareho ba o lahi? Pareho ba o lahi? Lahi, di ba? Kada brother and sister kay lahi. O inyong pakto, atong pakto kay lahi. Kada brother and sister, di ba? Sa depende sa brother and sisters, pakto po kay lahi. Ubang kay adunay dakong pakto, ubang kay adunay kamayng pakto. Ubang kay sama sa bata gihapon, ubang kay sama sa hamtong lahi. Bisan pa usa ka sister, usa ka brother kay huyang gihapon, dili ko makareklamo. Dili ko makahukom. Imbis na pakukom,
unsa akong buhaton? Kinahanglan ko mag-ampo tungod sa iyang nakulangan sa pagtuo. Still young, pero someday mausap siya. Someday maka-understand siya. Someday makatubo siya. Sama ni Apostol Pablo, bisan pa akong makita nako ang mistake nila, bisan pa akong makita nako ang kahuyangon, bisan pa makita nako ang ilang sala, imbis na ang paghukom, kinahanglan pakampo. Nakasaba mo? Yes. Ano man? Dili ta makasyang nga mahayong Kristiyano ko gihapon. Usahay ma-exchange. As of now, usa ka brother kay dili mayo. Ako mayo. Pero uguma kung magpako dakong sala, change. Usahay siya kay mahimo mas mayong brother son. Mao nga dili ko makahukom. Bisan unsa. Ano man, wala ko kabalo kung unsay mahitabo uguma. Si Brother Temas, nakakuyog siya sa ministry ni Apostol Pablo. Maayong Kristiyano siya sa sinugtanan. Pero nawala siya. Sure ba ka nga mapadayon ng imong Kristiyanong kinabuhi? Hangtod sa pagkabaling ni Kristo. Kung dili ka mag-amping, dali na nga mawala ka. O nawala na brother kayo makabalin. So bisa pang nawala na siya karon o nahako din sa church building, pero next year sa diyang mobile sa Kristo, nawala ko. O ang mga brothers and sisters nawala kayo nakabaling na. Exchange. Mga dili ko makasyong nga makapadayo ko. Mga kadahadalaw, kinana ko maampo sa usa-usa. Para nila o para nako. Nakasaba mo? Yes. Si Apostol Pablo, nakampo siya para sa mga brothers and sisters nga huyang. Imbis na pakukom, nakampo siya. Bingo po siya nga, nabala ko po ko kung bawala po ko sa Manila. Bingo si Apostol Pablo. Kinahanglan kini kasing-kasing. Bisan pa dagami ko sa Diyos karon, bisan kanusa, bawala po ko. So mga kinadabag ampo sa usa-usa. Okay? Yeah, importante. So, karong adlaw atong nakadunang kabay sa pag-ampo sa mga brothers and sisters sa Thessalonica Church o pag-ampo ni Apostol Pablo. Okay, so mag-ampo ba mo? Okay, o payong mag-ampo para nako. O mag-ampo po ko para ninyo. Kita ka salamat, mag-ampo ta. Daghang kayong salamat sa Ginoo tungod sa imong dakong grasya, nakatigom diri para pakpamin sa imong pulong Ginoo. Ilabi na pinagi sa pag-ampo ni Apostol Pablo, nadawan namo ang importante nga leksyon. Payog tabang imi nga makapatayon sa pag-ampo sa usa-usa, payog tabang imi nga mag-ampo para sa pagtubo sa mga brothers sisters aron nga makatubo pud ang iglesia mayo sa tubangan nimo. O Ginoo, dahil daghang mga tawo nga dili luwas gihapon, mapunta sila sa impierno. So mga payog tabang imi nga makapaambit sa mayong balita kanila aron nga makabalik sila sa kamatuoran o maluwas sila. Ilabi na karong September, tunay Grand Bible Seminar diri, hinami nga dakhanang makaapil o dakhanang makadawa sa kaluwasan. Para nini, una sa tanan, payog tabang imi nga makapadayon sa pag-ampo para makita namo ang dakong buwas sa Espiritu Santo. Ginoo, sa pagkatinuo na daghang mga kahuyangon o maluyami Ginoo. Kung walay imong grasya, kung walay fellowship sa usa-usa, dili kami makakinabuhi para sa Ginoo. So mga payog tabang imi nga makahiusa sa usa-usa, payog tabang imi nga makahiguguma sa usa-usa, aron nga kami sa Dios ing mapilinong instrumento para papaambit sa mayong balita Ginoo. Daghang kayong salamat sa Dios, among gisalik ang tanan sa imong mga kamot, sa pangalan ni Kristo among giampo. Amen. Okay. Salamat, mapantata.